Diha usa ka panahon nga human sa misa nako diha sa usa ka kumpanya, anaman ang kanang panagambitay, kumustahay, kanang istorya human sa misa. Adunay nagingon nga nakasulti nga ang kanhi supervisor kanato sa maong kumpanya human siya nga ming resign nangalagad sa kapilya o gusto usab nga mangalagad dinhi sa atong parokya. Gani gusto niya nga mahimong lektor apan wala pa may pag-recruit diha sa mga lektor. Gusto usab siya nga mosulod diha sa katikista. Ug ang ilang nabantayan sa mao nga supervisor kaniadto adunay kabag-uhan diha sa iyang kinabuhi. Usab nga makita usab diha sa iyang hulagway nga lahi kaniadto sa diha nga nahimo siyang supervisor nga nagdala siya og pipila ka mga tao daghan kaayo o niya stress siya kaayo. So mga igsoon kini nagpahinumdom kanato kung kanunay kita nga magpaduol diha sa Ginoo, kini makita usab diha sa atong kinabuhi. Dili lang gani diha sa atong kinabuhi, mo epekto usab kini diha sa atong hulagway, sa atong panglawas, ug usab diha sa atong relasyon sa atong isig katawo. Kining kanunay nato nga pagampo, kining kanunay nato nga pagsimba, kining kanunay nato nga pagpaningkamot diha sa pagpaduol, pagpalig-on sa atong relasyon sa Ginoo, kini maghatag kanato og tinuod nga kalipay. So sama usab sa maong supervisor nga nakakita siya sa tinuod nga kalipay. Kining atong kaniadto ang atong mga batasan nga dili maayo. Kini nga usahay dali rata ma-high blood, dali rata masuko, dugay ta nga makapasaylo, dali rata mawad-an og pasensya. Kung kini hinay-hinay maalisdan og kanang mga maayong pamatasan, kining kanunay nato nga pagpaminaw sa mensahe sa Dios ug sa iyang mga pagtulunan. Kung hinay-hinay ato kining mapuy-an, hinay-hinay usab makita nato nga anaa ang tinuod nga kalipay masinati diha sa maong tawo. Diha sa atong ebanghelyo atong nadungog nga ang mga tinun-an ni San Juan nga magbunyag nangutana dinha kang Hesus nganuman nga kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Unsay tubag sa atong Ginoo, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanunon uban pa kanila? Subot pasabot anaa ang kalipay kung kauban kanunay ang Ginoo. So bisan tuod kung wala pa makita kaayo umailhan dinha sa mga tinun-an ni San Juan nga magbunyag kung kinsa ang atong Ginoo. Apan siya nagpahinumdom nga kung siya kauban nato, siya gayud ang maghatag kanato og tinuod nga kalipay. Dili kita magul-anon, dili kita masub-anon. Kung diha sa atong kinabuhi, diha sa atong kanunay nga pagampo, pagsimba, anaa pa kita sa kanunay nga kagul-anan, kasubo, anaa pa ta sa mga kahadlok. Kung anaa pa kita, dili pa kita makakita sa tinuod nga kalipay, nan wala pa nato o dili pa kita duol dinha sa Ginoo. Kay alang sa mga Hudeo, ug bisan gani hangtod karon kita giawhag man, kining pagpuasa, dili lang pagpuasa, kining pagampo, ang pagbuhat og kaluoy ngadto sa mga nanginahanglan, kini man ang kanunay nilang gipuy-an, gipaningkamutan unsa may tumong og tinguha niini ang pagpuasa.
ang pagampo, ang pagbuhat og kaluoy, di ba mao man ang aron kita mahiduol dinha sa Ginoo. Ang mga tinunan sa dihang sila kanunay nga nagauban diha sa Ginoo, anaa kanila kanunay ang Ginoo ug dili sila angay nga masubo, dili angay sila nga mabalaka, kay ang Ginoo nagauban man kanila. Apan diha sa mga tinunan usab, wala dayon nila makita kung kinsa ang Ginoo, kung kinsa ang atong Ginoo Jesucristo nga kanunay nga kauban dinha kanila. Kung nakita dayon sa mga tinunan ang mga katingalahan nga mga butang nga gibuhat sa Ginoo, nga pananglitan katong panahon nga sila nakasinati og dagkong balod dinha sa dagat, nga gipahunong sa Ginoo ang dagkong balod tungod kay sila nang hadlok sa dihang ang Ginoo nag-ayo sa mga masakiton. So kining mga butanga diha sa pagpahawa sa mga daotang espiritu, kung nakita dayon ni sa mga tinunan, ilang masinati ang tinuod nga kalipay. Ug gani usab ang ilang pagkatingala kung anong mabuhat kini sa atong Ginoo. So kita mga igsuon nga nasayod nga ang Ginoo makaayo dinha sa atong kini nga mga balatian, siya makahatag kanato og tinuoray nga kalipay, kalinaw diha sa atong pagpaningkamot nga kita makadawat sa maong grasya. Kini unta na ang magdala kanato unya makita nato kung anong kita nangalagad, kita naningkamot nga musimba, magampo kung unsa ang kahulugan niini. Nga hinay-hinay makita nato kung kinsa ang Ginoo dinha sa atong kinabuhi. Nga dili dayon kita mahadlok, dili dayon kita matandog kung adunay daghang mga problema sa atong kinabuhi. Kay nasayod man kita nga ang Ginoo nagauban kanato. Ang matagusan nato isip mga tao aduna may gidala nga mga tagsa-tagsa nga mga problema, tagsa-tagsa nga mga hagit sa kinabuhi. Apan depende na lang kini kung unsa kadako ang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Mao na nga usahay makita nato ang ubano nga bisan unsa kabugat sa ilang mga problema, nagpabilin silang malipayon, nagpabilin silang malinawon sa ilang kinabuhi. Kay nasayod man sila kung asa sila muduol. Sayod man sila nga pinaagi sa pagampo o pagsimba, sila makakita sa tinuod nga kalipay, sa tinuod nga kalinaw. So kini unta na ang atong paningkamutan nga kita mahiduol diha sa Ginoo. Kay kung usab kung dili kita mo sunod sa pagtulunan sa Ginoo pananglitan, kumingon siya nga kita mo pasaylo niadtong mga nakasala kanato. Daghan gyapon sa atong mga kaigsunan bisan og nakadungog na niini nga pagtulunan, nagpabilin nga nagunit dinha sa ilang kasuko, sa ilang kalagot o maglisod sila dinha sa pagpasaylo. Nga hangtod nga mao ni hinungdan nga dili sila malinawon, dili sila malipayon, ug tungod niini mao hinungdan nga usab sila makasinati og mga balatian. Kay mao man dayon ni hinungdan nga musaka ang atong dugo, kung labi na kung dili kita makatulog og tarong, mao ni hinungdan nga kita masakit. Apan kung atong puy-an ang pagtulunan sa atong Ginoo, atong makita nga luyo sa mga nasinati nato o mga sakit nga gibuhat sa atong mga minahal sa kinabuhi o sa atong isig katawo. Kung kita mutan-aw ihalad ang tanan ngadto sa Ginoo, nga ang Ginoo na ang masayod kung unsay iyang buhaton, nan kita magpabilin nga
malinawon ug malipayon. Kini ang timailhan nga kita duol na sa Ginoo. Og ato usab nga pamapalandungan kung asa natadapit dinha sa atong relasyon dinha sa atong Ginoo. So kining atong pagpuasa, kining atong pagampo, kining pagbuhat og kaluoy ang tumong og tinguha niini nga kita mahiduol dinha sa Ginoo. Nga kita mamahimo nga angayan nga iyang sumusunod, mamahimo nga angayan dinha sa iyang gingharian. Dili sayon ang mga pagtulunan sa atong Ginoo, apan kung kita makapuyo niini atong pamalandungan ang kinabuhi sa mga santos, kung diha sa ilang pagsunod sa Ginoo, ilang nakita ang tinuod nga kalipay, ilang nakita ang tumong tinguha kung nganong ania sila nining kalibutana. Apan kung magpabilin kita sa mga kalibutanon nga mga butang, lisod nato ang makita kung nganong ania kita nining kalibutana, lisod nato makita ang atong Ginoo, kay wala man kita nagsubay dinha sa iyang kabubuton. Palihog sa pagtindog,